Usa ang patay ug usa ang samdan human misangpot sa pinusilay ang pagsilbi og search warrant kalabot paghupot og ilegal nga armas sa usa ka balay sa General Santos City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Kini kawatan? Aba. Sunod-sunod nga buto sa armas ang madunggan sa usa ka giparentahang balay sa Barangay Fatima, General Santos City pasado alas 10 Huwebes sa gabi. Ang abi human nga hitabo nasundan pa og mga buto-buto. Ayog gawa sa gita. Makita nga ang maong balay napalibutan na sa kapulisan. Dunay negosasyon sab nga nahitabo sa PNP tali pipila ka individual. Taod-taod naundang na ang pinusilay niyang dunanay misurrender. Tungod sa hitabo, nagkaguliyang ang mga residente. Ugay yun sila mga man siguro mga almost 10 minutes or sobra pa siguro ko sila. Na-shock jud mi diri. Abi na mag fireworks lang. Matud sa kapulisan, ang maong hitabo resulta sa gipaygayong search warrant operation kalabot paghupot og illegal nga armas batok sa usa ka lalaking suspect nga misangpot sa pinusilay. Atol sa insidente, dakpan ang target sa operasyon. Apan dead on the spot ang laing kaubanan ni ining nga lalaki sa maong balay nga giingong namusil. Samtang samdan sab ang laing usa pa ka lalaki human naigo sa nagricochet nga bala. Gilayon kini gipatambalan sa ospital. During the implementation, pag pasok namin sa gate, pinaputokan agad kami ng one of the occupants sa balay. So thereafter, a firefight ensued and we tried our best to negotiate na mag-surrender na lang ng nagpabuto, but unfortunately, wala siya nag-yield in us, the authorities. Mao to, kadugayan na neutralize siya. Apan milimod ang giarestong suspect nga siya ang nagkupot sa pusil nga anaa sa search warrant. Inay ang suspect nga napatay. Katong pusila nga nakakuan sa search warrant sa katuman sa napatay sir. Nya sa kuha man nakapangalan gud. Wala siya'y pusil, but they are in one place. Check pa namin, kinsa ni nakaregister ning caliber 40. Gawas sa kalibre 40 og mga bala, naka-recover sab ang PNP og kapin 18 ka gramo sa gituang shabu nga mobalor sa kapin 120,000 pesos. Mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act, lakip RA 10591 kon Comprehensive Dangerous Firearms and Ammunition Regulation Act ang mga sospek. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.